Aw na diha ang kuan, diha amo mag-evacuate. Oo, diha min. Diha man namin anang pagbagyo. Balik mo dito. Balik mi na may kapunan dito. Asan yung balay di ay? Sumayahay. Barangay Biasong. Dako-dako gining biyasong day no. Oh. Sir, musta diha? Tubig abot dire. Asa diha? Diha third floor, second floor? Stress. But stress. Ya. Dito gyud. Wala nakahalap. Akin ng teres. Sampo. Sampo dire sa may. Daghan damage mo diha. Tanda na rin. Duha. TV. Ubig. Purot. Mao ba? Bilin. TV tanan. Daw-daw jud. Wala daw. Sige lang, wa man kay kaswerte. Mayo noon. At least nga kon, so mao na ilang kahimtang diri no katong gahapon. Gahapon may nilimpyuhan. Wala gwa. May tag gini mo. May tag Bigod. White tubig, lisod kayo, white tubig. May bumbero. pasiritan ta mo no. Bisa, kanang makahakot lang. Magaling pag oras pag linyas. Puso. Oras kapin. Muni ilahang gi napoy mga DVD diri Murag sa platinum ni. Lamat ha. Uni hitabo diri mga higalas may biyasong. Gahapon kung dako kayong baha abot ni sa kating taasa kayo nga kuan. Abot anang ilahang teres kanang second floor. Sir, lupig pa'y nasunugan. Lupig yun. Asa yung balay, sir? Unahan? So, hindi kahimtang diri mga higala. Unya kadto dito nga dapit mo to'y na dito ang evacuation area, ang eskwelahan. Bahin. Di malalim na yung mga higala ning Nay, musta mo dia?